Wow. Adrian, ay nasintago diha, imong utang diri bayari. Oy, imo ko taguan? Oy, pila imong utang diri? 1.5. Pila ka bulan na? Pila ka bulan na? Ha? Oh. Sorry kayo, madam. Mabay na sa akong utang. Sorry kayo. Sorry kayo. Sorry. So, Nakaron, imo kong tagu-taguan, si mong utang ng 1.5. Karon ka, ha? Imo kong tagu-taguan. go. Sorry kayo, madam. Mabay. Pwede mo unahan sana kong 50. 50 ra gid akong kwarta. Moro gid akong kwarta, 50 ra gid kayo, madam. Pwede na ni? Go. Pwede na na. Kaysa di ka mo bayad sa mong utang, wala na. O sige, i-balance na pa kay balance diri ha. Ako na ng 50.